Hi, simulang hilin eh. Tapos, nasado sa hagna. Karon September 9, nakatang kong Herlin kay si Kia. Hindi ko nabilin sa bahay. Kaya nagtrabaho kong siya. Walang di ako gatang. Naka ko. Kaya sinas bahay, nagkapuli kay sinas bahay kay mga gitong nag-ihaw na sinas nanay. Sa para ugma. Kaya ibamitan mag-ubanda. Sa atmos Herlin nga magkita ko nung sagna alas 9. Nasok sumigya dahil hinako niabot na ko. Dapat Logi Pharmacy Batang asang huwaton dari na dapat Logi Pharmacy sagna kanan na yung monumentos palamay na yung mga tao nagpanog palamay dari kumakatang tangan na sa Kia karon. Kaya tinda po ko kitang Kia gagibingan ako sa bata. Dahil ako nakatang siya sa kuan. Sa bang sa kuan. Anang kalamay nga kuan Ilang sayang sa kalamay sa hagna. Jol, Hadijen. Paduang pasilin. Ha? Paduang pasilin. Buti nito? Oh, din. Paduang na pasilin ni, makita tabay. Mailan sa kanal daton. Ha? Gila. A few moments later. Datos ka ng bungad sa merkado, nakita na kong duli o mijijim. Igulas lang paandihan na siya dahil siya dari smakdo naguwat. Si Kia yung petag ice cream kay himuan. Kan pa yung ice cream na napangag na. Kan yung ice cream ng anak kay pangag. Ito yung himuan. Lawad ako daw mo makita ko nilang duli o mijijim. Ang sa bukol kang mas na dinapos Kia nabalik siya ang dito sa nanduan pag una karon okay kaya ato na po disbay Kia lugay kasbay may kapasko bet di mang na niyo lagi malagi ka kita na ko nilang duha bilin duli nakangatang ko ito buhat-buhat kita ko nilang duha para bagay mong mama ay mo mabe ha? Sige, ready na. Yung lakaw na ta sila siya isang papa. Kawin na human man sa tao. Mga tukol na siya. Pangunang sakaw. Pangunang sakaw kayo mag ito lang mo ba dali. Uy, di ko pa nito. Basta kay nangunaw lang. Krim kay pangag kay bugong gi muan. Na. Gali nakiya ka mo tunata. Sorry pa ko kay okay dai. Sinabi. Sa pwede mga ng panty, wala pa ng panty luwag, may ito bang panty piot. Na, pwede nang dito. Turo naman ang gida naman. Away niya po angis panty. Sukod ang panty ang piot. Nga ba langita ni Diyos Karindiriya? Ano suotig? Piot na. Kaya rin yung mga customer sa Karindiriya, ipangita, nakagibingaw sila. Kung marang tamo duty be, Sabado Domingo di man, Lunes Marigo. Alaga di naman tulang kang kuan liksi. Tatukan tatay. Sige na. Huwag sige na diya kay. Sige oras.
Tangag. Pagdali, baka magtuto na. Kay giubok ko. Giubok ko siya. Kapag yung nagululi ko nga, kabit manis mas. Puro naman. Pag mana, handal mo na mas. Di mo na. Nagkusintas na rin din man. Kabit yung lulis mas na palawin. Napas papa, nang dami na kung papa nag-i-search pa pa, uy. Muli na tabi. Galing. Patay na mo. Inak dia. Kita alam din ha. Julie, aunit one. Sila Mama Julie o si Jijin. Si Julie kaya ambak mag-usban. Yung singitan. Singitan ko sa kuy manang. Ilagay ko nila na dito. Saka kung bagbarag paligis ko an bato. Video na yung mga post kalamay ko. Nabi, kasi minuto. Kaya mo ito na ta. Mata ka na, maduling si pag-digit na ito. Si Ana ni. Ito ataw. Ito. Siya na alam si Kayla. Sunod yung daig matlo, si Ian pagkawag pamahaw, ako nagkape. Pag ika na sa bahay, tawag mo muna na nagkuha naman sila, nagtatad na sila niya. Pamahaw pa ko. Asa ba ka? Ito kay wala kang minaw. Kuha ito na sa. Sige na babay na baba kay mo adto na. Bete ba mo yun yun? Ato, bago na kan siya magtaro. Hindi ka na kanang isubo. Awal ko. Hindi ko nawa. Ay ito. Ito, yung sa nang pwede mo. Hindi ko ba na? Wala mo yung buwaran? Kahit na, kita nga may balo niyo mo. Imas na na. Ako na sa mga tagkuhan, series. Wala yung sa kuhan. First time, wala yung sudaning maklo sa una. Tarong pa. Hindi tayo ko sa kita ko sa iPad. Tag na iPad. Mahali lang nga. Wala rin sa kuhan. O di na ko sa iPad ni kuhan. Hindi baliday. Hilin. Asa yung bolong sa asa mo Pasko. Asa mo mag Pasko. Asa mo Pasko. Nabaho mo siguro ng Pasko. At wala siya din kinikuan. Ano mo nang sa luto ba? Ano pa una? Ang sityo ba? Kaya na. Sana binabot nga mo trabaho mo kanas mama muli na ta. Kita ra. Serious itong sakdan ha. Ditong Wala ban. yung pa ba? Gamitin nga po nila. Ito nga ito na may kain na. Nakita ka na sisyan to gawat. Gapo na ba sisyan gawat? Ano ko ba? Ang gusto na ginagin mo. Doon na nagtaro. Gapo na sisyan gawat. Ano na tayo mga papa. Iba ang kato. Ang sige, gusto lang kayo yung gusto mo. Gawin pa, manisuri na din. Para ka sa. Hindi ka dun. Terus dilisin pun. Kasi, Ibu niyo na. Masa sabot sa gawas. Trato. Pwede para ubo na. bantusan na nakapanukin na yung Kakagawa ko si Ani. Panangin sa papagtanong, gumatunatang. Yan na rin ito ba? Pati gumito. Nasa makakadani. Nangita ang lag. Ay di masakay na puski ang ban. Katang lamig kuan. Kanang ban nga. Series nga di aircon. May makatang. Sirin, iya, kay nakatangwid ka ng series nga dili aircon. Maski mo sa kayo ban, hagna ubay ra ba na, pero aircon one.
Adak siya kong suka. Atang medali nakuha. Mahalig ito ganihan. Nakuratan ko gitawag kong mamaduri. Diyan mali sila sa baan. Kita sila na ho. Kami ay. Iya. Eh. Uy. Nami, dinamis ko nausok. Bandapit sa nausok. Nausok. Dapat sa nausok na. Yo, Boyro na. Boyro na may sunod Gindolman. Sunod Kandihay, Singalisya, Malingang Maskia, Boyro. Pasado. Kumita ilahan. Kumita. Ilay, kumita. Kailan to Makilan no. Ilang star. Ilang star. Ilang star na. Inapos Gindolman. Sugat sa ginapos. May dagat sa ginapos na. Yan ako, Gindolman. Ginawag dagat binag eh. Hay. Hay munisipyo. Nandihay Mercado. Nandihay Mercado. A few moments later. Barag-barag ko sa ligis ko, Mercado. Tanda mo dito, merkado sa Agna, nagbarag-barag. Ay, ito mata Julie kita kong singgitan, nakawag ko kita. Nakatang mo itong Julie may naka Iya. ila ako kay wala mo paklaro kay sa una paguli na dani aram tang tambul ka karon Muslim naman. Iwang na ko na kung ano na Jijin dia. Kato nagatang ni Jijin dia na mas bay. Na. Hi Dugay guys. pa ko ni Mulis Jijin. Asa ko Mulis Jijin, anas Mayo. January. Ako sa Pebrero Jijin Paulian. Dani siya mag-birthday. Tatay pa. Dani na ko nakupod. Dani na ko na sa tatay. Ang si Jijin yung tatay. Kaya naman ikaluwas Jijin dani sa among bay. Na. Dani na ko nakupapod ni tatay guys. Na ko nakupod. Gusto nagatang. Excited ni nga mga kita. Diyan nagadzod. Pag nakuwang na mo, mga laki nila man o. Laki na laman may wa. Napay duha oy, mama din nga isa. Mga isa sa Timita. Dua kalaki sa Tialits. Hindi na masalit sa kita naman. Tapos mama Duli, may nakat... Alam nga itag mata, bantog kay duha yung mata. Gani nga, kayo mo kung Ay, sikitan. kakajog matagay ang kita mo. Ha? Sa... Ang sila nakita na ako kita. Kagang kita nga tangan. Tingnan niyo no? Kasi may nag-video na to. Ako, bong na. Ako Nag-video mo kayo, mga videohan.
video ko. Yan, nagatapok namin sa birthday na na kasi 20. Pila pa? Si 23. Si 23 23 na nanay. kanay, no? Pero pag birthday na na si 20 to, wa ka no? Wa. Wa si Rubilin, wa pod ka. Wapod. Karon pa ko nakakuan sa birthday ni nanay. Ugma po birthday ana. Ugma po man nagidyang birthday. Hindi mo tis birthday dyan. Pagka si 20 na na, hindi mo wa. Kasi may din na Wa ko karon ako maka atin sa birthday ni nanay. Aksi, Huwag ba magtubig? aksi kuan, Mister, hawat-hawat na may. Ang mangigsoon guys nga naas Canada. Amang sus ka da, wa pa ni nga buot. Ba? Ang amang sus res bang lasod na ana, si sila may nawahi. Ang kami magi kasungkong. Kami kaya ko dagi kasungkong si Ate Ruby sa Singapore. Singapore ko na Kaya sila. may anak si tatay nga nas linline nasod no. Ano ba sila, nagkape ka? Na Japan, Kabuhi lagi ko lang sa Canada. Ano din doon sa pagdaham ni mo sila nga. Duli nga lang sa pagdaham nga imo tong natanan ako to. buhok ang tasa. Hindi. Ja, rilo, sing-sing. Sing. Enja gidang pag haway sa cellphone gapidjeng. Di nga laman tong kananay. Driver sa banya. Isa. Dali tawga asa man kanang nakapulkadat. Tawga. Dili makaw ningon pa. Asa man na ang nakapulkadats? Oo kana. Kau na ugasa. Hangi kuan ang bill, asa seat bill. Lagawan Isa to pa demo. Kasi demo. Bill ko. Di sa man tong bana naka-pronsit man mo. Ha? Naka-pronsit man mo. Nakaprosit kuan, nakaprosit ra kay. Ngayon Ngayon na siya. ko bitaw sa pulsit. Ning nakapila tos daw. Ah, dasak din na kila tanan ha. Ug dugon ka magdisminorya. Ika Jen. Di man. Tingnan ako sa Di una. ka nang pinirong adlaw lang sakit ka so. Diyan may mga imdan. Yun ang maglipton ti. Wait. Kasi mga imdan dali. Turad na. Hindi nga naman ko Buglig mata, di ba kita? Tunti. Nanay, nakay sinod sa nga nanay. Ha? Nakay sinod. Sniping, may tiyan na dyan. Sabi mo, di ba yung isinod na? Nanay, sinod. Kasi may kulabot na kay Basirba na. Nasa nebuti ang nasunan ng toro sa may. Ako Si ni Jijin maulit ang kaping may sauna. Tapos Manila. Lamin ang kaping mais kay makawag panuhot. Ang sa tuwing tawag rason. Katubon ko guys kay gabi eh. Way tuog. May nangadlawon na. yung kanang ikan. Damay may sa salaluman. Kay mag-edit po ko sa vlog nga pang-upload na ron. Kay Diyan magawa to gabi. si Diyan. magawa to si Junjun og sigiyan sa ang vlog. Manang mag-edit ko ron kay rong na ma-upload. Kay nagatang ko sila. Ano ko sa vlog nga pag-abot na dani. Oh, katong nangutana nga asar excited na naglatang ni Jijin Diana. Diyan ako guys. Sa Diyan naman Diana Diana sa pero makuwang gyapon may kay wa man des. Kuan Prodolisa. May wa. Wow, sa Wa tiklor. Prodolisa kay to Cebu kuan. Bakasyon nagija. Sa tiklor. Si Julie kay si Mama Julie kay permanente na dani bisag Ani, kung tayo mo? Lamig sa putong nasa tiklor dani. Nasa tialit. Sayang, mami nakaabot niya si tialit. Ali kay idang live kay lapat mo tong sa Ali idang live. Kay ni ulit ni pagkapasko puro ni ulit mo makapasko wa na ka nag birthday nga nay. Sila birthday nga nay lang giya atong. Karon pa Julie mo ko na karon pa ko kakuan guys nga. Kating ko sa birthday nanay. Simulan ko sa gasa, sa gasa, simulan ko. Kuya mata Julie oy kay nasa ko kula jo kitan ilhan. Mo Julie nga ra mga kitan ko nang kali. Siyempre sana. Di, ang buhok ang taasa. Diyan natin mananan ni sa isang buhok. Kaya nga naman, Jo. Di, nagtanong ko, hala. Mura si ito kataas sa buhok ni Manang. Kapagdaro na. Si Manang, Jun! Si Manang, eh. Posisin. Si Manang, Manang, Manang. Manang! Naog sa lukso sa skuan ban kini singgit. Naman imagine. Dili naog sa Julie ni singgit malang. Singgit ko kayo. Lami, makakita tayo. Suon mo, tagalipay. Lamig dyan. Ako kay wanong Bislang tanga-tanga na to sila. Kiya, si Rolyn. Di, nagabantay na ko sa dyan sinina sa vlog. Jag. Pagtawag nito manang, tawag po sila nga diyan sa makro. Hindi ko boy kuno po Rolyn, mo tong dito na ko ato paglantaw sa balon sa Kaya ko sa sa mo. ganito dagan. Kapaspas ka sa kanila kadula. Kung kanina magreal ay ko kahang gihat-hat nga. Guna labas sila dito din no pero ban mo larga. No, di pa niyo din naman sila linog kape. Di ko hindi nagkape.
Sige, na ipamahaw. Nasa mga Tarong kali? higda dito ka. Dili lang sa mga dili. Adobo. Pagtarong higda ba? Sige, inom tubig ba? Di buzot po mga makatapok le. Di mo guys, mga magiging baji. kapuntangan sa kalipay. Basta makauli Kay mga kong nanay, kay mga kong nanay, wala na kong pwede isang kalipay kay mga laki nga isang ikabingawan, wadiha. Tapos Manila pamuli. O may mga vaccine. Jadi dito sila makauli-uli, ug di sila magpabaksin, si Dudo, ug si Juan siya sila bas picture, taas ang magbuhok. Mamora mo na may jijig beauty. Dito. Taas ubok si Sisino, si Kanong Anzo, yung Ilong ko, pagbibunot. ilong ko pakan, tas ilong. Para Siya may muse. Si Jejin may muse. Muse. Nang, news lang ako ko nang. Madyo ko kadungog nang niniinubo pa ko nang. Wapa, bitaw pagtang tanan. Baba ang taga Diri. Di mo na sinimuting si Diri, kaya gwapa. Uy, guwapa tang tanan. Kay guwapas na na. Wala Liwanag yung na ginagwapahan. Pero lamin, pag inan po ko ginagwapahan ko nang di. Kinagwapahan mo po, Julie. Gwapa po, Julie. Bitaw guys, joke only joke. Kinagwapa kasi Lamin taro ka ba, parang guys? nag-uwan. Kaya mo tanaw tas kuan. Duy, Asa? Bate, bakit eh? saan ba na? Uy, asa na, Doy? Bat! Nawas ako na ko, di ba? Dagkar manghiwa. Di ko malisan mo ko na ng bat. Pagod. Mabilis bat. Dahil kisang da. Gdali mo? Daanan ni gapon. Gapon mo na jagi. Diyan sa, gibutangan na nanay mong suka. Dili, wapang. Kaya tila ko na magbuhat. Di ko tangan gapon pero Di ko. mulog dalain. Kana ganing manginas, mga malisan ganing ko na ng bat. Kaya makikita Suka na. Isang mo pa kaglag sa kanang bahag-bahag. Kandikan mananang. Mga ng bat. Dili yung pares mo, Julie. Hindi mo yung pares. Di, busor ko maintan na dyan. Liptunti. Liptunti. May tambo. Ay, liptunti ko na. Liptunti. Saan ba? Nah, glamas nga wa pa man kay malit ko Hindi sila. na. Kada buwan ba sa first day? Unang adlaw. Kita. Kasi nga naman ko sa una. Pamanto simbolig gawang Nga digig. na ko sa una sa ako ng pills. Sa nag-pills ko. Nawa. Tambo mong kuno ng pills sa mga nga na dysmenorrhea. Di ko mag-pills ko. Kay, kuwan ko. Manunuway ko mag-pills ko. Inip ko ko. Mga blood ng Julie sa una nagkasala ka doon. Ha? Ako lagi Masway ka. lagi. Katong wapas day-day panganak, sige pa. May blood ka. Magsigaitan. Ano ba? Saan pa Sige ikay ka? ko kukuan. Sige po kung tabangan sa kahang kamardita mo. Ketang mo ko. Ako di dugay ako ng pills. Umpay. Nagkasabot mo ketang na. Wa, hanam ng katang nundog na makasaga maribuhok. Kana bang tabangan kay mo? Iri. Ha, kanang murag mo patol. Kana bang mura bang di ka ginawa nga na bang utong. Utong ko sa kamardita ba? Utang. Utang. Kung parang po ka ng restaurant ko Ba, tang. Julie sa mga katang. Ketang mo ko sa una. Mura sa Cebu. Agilahang giantod. Giantuhoy. Ayan to, uy. Sige tuhoy. Giantuhoy. Minsan na talo dito kay. Naantod na to. Ngata kay tanaw to din na kay. Nangantod na. Nangantod Nato ba na. napagod? Nangantod na gila? Nagila. Nangantuhoy. Aw, kuan na to. Naantod dyan na to, huy. Gikuan ba na Shortcut. Shortcut ra. So, Nantuhoy. malagi na kay Alidan. Happy birthday. Himuon pa lang kasi gasainan doon. Okay siya mag. Mapang ko na. Kuwanda na. Asan sila pa doon? Na ako kadihay. Pingat-pingat po ka, Ter? Hindi mo minum ng tubig. Jamaw na to. Nakatapok naming tanan. Guys, din ako na rin guys. Marami ng lipadya. Nakatungsong na siya ko na rin. Tungtong ko na sa mga Ang yung taglatawhan. Diyan natawhan. Wonder. Pero katuwid ka gano'n. Walang Nakatuig. Ilan? Pagmana ka dito sa kuwan. 2019 pa to. Lasang. 2017. Katong dahil Junjun. Nasgyan wa. Ano lagi ka ito natutag ka bata? Ang naging motor kami. 2017 pa to. Alo, nagmotor. Mo dito ang motor mo ito pagkaduro pagkadong junjun. Motor. Ano ba siya? Dugay na dyan. Nasundan. Kasi ko 2019. gali, ilong. Hani mo na plaza suli? Holy Wonder. Siya magaling na. Ano mo kaya presno? Sa simbahan mo. Amo naglana ra na. Maglala ka ba? Yan na, pahirip ka dito. Lana. Bingot ka? Mamuni ang Bakit ibang ang nanay? parang Ha? Nakita-kita na ta katong taga kuan may wa pa taga Canada. Pagka Canada. Pa taga Canada ni abot. Parang na rin, ay mo. Kita tay, steady na na. Steady to sud. Tatay, Kini ko si tatay dili titan.